Ba? Patay! Patay!
Nagkasok-kasok na ako. Aba, di barya boy.
Op! Digdi sa ano? Sa free throw. Sa free throw. Sige daw, sa free throw. Saro pa. Shout out! Shout out! Ano yung digdi? Ayaw nila mag-burger eh. Tawa na daw sila eh. namin ayaw nila sawa na daw sa burger. Halos yun na daw kinakain nila araw-araw eh. Ay, naghihila eh. Sorry po. Wala po. Tama. Patang ko. Ay, mamira dito. Ba yun? Kailan? Ano ba yan?
Ato na sila lang sir. Kaya, Yung baga sa spelling ko. Natakalkay na. Iba niya. nagkating ka boy. Patay! Patay! Nakajonik eh. Copy na di. Bilangan mo daw. 4 baga buka 3.
Ang ina kaya. Anong festival para makapalo? The Walk 101. Bawak 101. Ayaw. Bawak 101. Sa YouTube. YouTube. Salamat. Pero matubig. Because just cannot go there to see other people. Pagi. Maray na hapon. Kagi. Hello. Magayunon na.
Good afternoon po. Patiagi. Hello.
Hello po. Ika ba, para makain na sa contact. Sa buhay, tournament. Hello! Ang kway kay! Di mo, kajak kami. Kajak. Picturean kita. Ay, ang ilo na niya! Awo, picturean. Sa akin mo kaskasan ko!